kasing nagahiusa sa gugma nga nagdan-ag sa adlaw sa kasal. Ang kalipay nga gibati sa atong kasing-kasing mga saig gilitok sa pagminahalay sa kanunay sa pamilya asenso. Kita nagkahiusa sa pagmayaw, sa paghiusa sa gugma atong gisaulog ang kinabuhi. Mga pamilya nagkahiusa sa pagtinabanggay ug pagminahalay. Ang matag usa kanato nagpakita sa gugma nga tinuod sa pamilya asenso. Kita magkahiusa sa pagpuyo. Mga handumanan gihimo sa matag adlaw nga milabay. Ang pag-uuban sa pamilya atong gipaning kamotan sa mga kalisdanan.